Nung pakasadon man si Pambari 4 ning kalakiha mga par nga kung naa man siya i-blame kato mga katawhan nga ni butar ni Pambari 4 mo to angay niya nga i-blame nganong wala mo butar niya. Nganong si Pambari 4 may iyang i-blame karon, nganong si Pambari 4 yamang nganong ni file man siya protesta ni Pambari 4. So mayong adlaw kanatong tanan og ilabi na gyud sa ako ang mga supporters ug sa ako ang mga subscribers. Mayong adlaw kaninyong tanan mga par og daghan kayong salamat. Ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog og subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video. So karon mga par, formal nang nadawat sa kampo ni Pambari 4 ang summons nga gi-issue korte mga par kay hinumduman nato nga si Gwen Garcia dili pa siya kadawat sa iyang kapildihan, and then ni file siya og protesta ni Pambari 4 kay dili siya kadawat sa iyang kapildihan kay sa iyang rason mga par nga napildi siya ni Pambari 4 kay naakunoy gamay kakulian, naakunoy kakulian nga nahitabo mga par kay ang botos kuno nga dapat adto kuno niya na kuno nitugpa ni Pambari 4. So hangtod karon mga par di pagyud kadawat si Gwen Garcia unya hapit na ra ba siya manaog diha sa Kapitolyo o pipila na lang gyud kaadlaw ang iyang paboton, usa na siya ka civilian nga tao. Manaog na siya sa Kapitolyo mga par karong June 30 utong tutok mao nay last oras niya diha sa Kapitolyo. So dili gyapon siya kadawat hangtod karon, and then ang summons nga nadawat ni Pambari 4 mga par gihatod ngadto sa Panimay mismo sa balay ni didto sa Pinamungahan sa balay ni Pambari 4 unya karon tubagon kana sa mga legal counsel ni Pambari 4 ngano nga si Pambari 4 man ang pakasad-o ni Gwen Garcia sa iyang kapildihan nga ang mga tao may nibutar ni Pambari 4. Nganong pakasad-on man si Pambari 4 ning kalakiha mga par nga kung naa man siya i-blame kato mga katawhan nga ni butar ni Pambari 4 mo to angay niya nga i-blame nganong wala mo butar niya. Nganong si Pambari 4 may iyang i-blame karon, nganong si Pambari 4 yamang nganong ni file man siya protesta ni Pambari 4. Mo na ibot pasabot mga par nga nang dili gid siya kadawat sa iyang kapildihan. Unsaan man nato nga nitingog naman ang katawhan sa probinsya sa Sugbo. Ang katawhan sa probinsya sa Sugbo mga bright man na kayo. So karon ang legal counsel ni Pambari 4 nangandam na pod para sa pagtubag sa gisang-at nga protesta ni Gwen Garcia. Unya yang pakasad-on si Pambari 4 nga nakunoy anomalya sa mga computers nga gigamit, sa mga machine nga gigamit nga wa may kalabutan si Pambari 4 sa pag-prepare in tao na ana. Unsa man intoy power ni Pambari 4 nga dili man siya ang admin. Naglisod man gani in tao nagpahimo og mga tarpaulins. Kung walay mga supporters niya, kung wala mo donate og mga tarpaulins sa probinsya sa Sugbo nga naay kabutang, wala man gani. Unya ang pag-asikaso na hinuon anang mga computers, mga machines nga para lang siya mo daog. Si Gwen Garcia mga par dili gid siya ng sportsmanship, dili gid siya mudawat og kapildihan. Unsaon man nato nga ang mga tao may nagpili, dili man nato na angay nga ibasol ni Pambari 4. Kung naaman gani siya ibasol, kundi ang katong mga katawhan sa probinsya. Kaya nga nung nibutar ni Pambari 4.
So daghan kayong salamat mga par, unya nang palihog ko og subscribe sa akong channel para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video.